upan sa mga bagong awit. Ang galit ay taisingin, ang Ginoo naging higpit, dahil gunda ang Ginoo. Upan sa mga instrumento, ang galit ay kaisayaw, umulang adlaw. Tutugan na ang gitara, ipalalog na ang trompeta, ang Ginoo sa guma, pasalamatan ta. Tutugan na ang gitara, ipalalog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang pulong sa Diyos may kahayag sa atong dalan, kultura ng kapitania sa atong pag-iaya. Karon sa kahanguran. Amen. Nagkatigong kita karon sa ulog ng ining balaang takna nga atong higahin alang sa atong Ginoo ug alang sa usag-usa ang ngayon lamang nga atong andamon ang atong kaugalingon alang sa mas makahuluganon ug madasikon nga pagsaulog ni ining kasaulugan sa pulong sa Dios sa ordinaryong panahon. Niiling atong panagtigong karon tuyo kita sa tibok simbahan nga nagapanaw din sa yuta uban sa atong bispo Abel si Apigo, sa atong pura paroko Paderone Aurelianida, sa mga kaparian sa Diocese ng Mati, sa tanang magtutuo. Aron man lang kita sa atong pagsaulog karon, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mga ipagpasaylo sa Dios sa atong isig katao. Kitang tanan, nagkakumisala ko Sa Diyos na namamang sa tanan, o kaninyo mga igsoon, kaya naglapas sa katukuyan mo, sa mga una sa tulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kanyang buhaton. Kaya akong sala, akong nagmusala. Busa na amoy ako sa Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ako'y nunangko sa Ginoo nga atong Diyos. Kanuy kami Ginoo, pasayloan kami sa talanamong mga kalapasan, aga kami ni ining kinabuhian, at kami sa kinabuhi dayon. Amen. Magtampo kita, o Diyos makagagahom ug walay katapusan, manlui ang among mga buhat, aron makapahimuot kanimo ug himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imo hinigugmang anak. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoo Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Tuloy ito.
Kinutlugikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ni ana kaadlaw si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon. Ang takna sa pag-ampo sa ganghaan naginganlag matahom nga ganghaan. May usa ka tawo nga bakol sukad sa iyang pagkahimugso. Kada adlaw gihatod siya ngadto sa templo aron magpakilimos. Sa pagkakita niya kang Pedro o kang Juan nanulod sa templo, nagpalimos siya kanila. Mitutok sila kaniya o kunya miingon si Pedro. Tanawa kami. Busa mitanaw ang bakol kanila ug nagpaabot nga hatagan siya limos. Ug si Pedro miingon, wala ako'y kwarta, apan hatagan ko ikaw ni ining ania kanako. Sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon, lakaw. Unya gigunita ni Pedro ang tuong kamot sa bakol ug gitabangan siya sa pagpatindo. Diha-diha nalig-on ang tiil ug buol-buol sa bakol. Milukso siya, mibarog ug milakaw. Unya mikuyog siya kanila ngadto sa templo nga naglakaw ug naglukso-lukso ug nagdaig sa Dios. Ang mga tao nakakita kaniya nga naglakaw ug nagdaig sa Dios. Ug dihang nailahan nila nga siya maudi-ay ang makililimos nga naglingkuran didto sa ganghaan sa templo nga giganlag matahom nga ganghaan. Natingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ilang mensahe ni Gula, latas sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe ni Gula, latas sa Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios ug ang kahitasan magasangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagasulti ngadto sa sunod adlaw ug ang gabii nagapahibalo sa sunod gabii. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Walay pulong ni usa ka pakigsulti kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta milanog ang ilang tingog ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Kinutlugikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Mga igsuon, tuguti ako pagsultikan ninyo niini. Ang ebanghelyo nga akong giwali dili minugna og tawo. Wala ko kini madawat gikan kang bisan kinsa ni may nagtudlo niini kanako, kundili gipadayag kini kanako ni Jesucristo. Gisuginlan na kamo sa akong pagkinabuhi sa nagsunod pa ako nga mainiton sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Gilutos ko sa walay ko kaluoy ang simbahan sa Dios. Ug gihimo ko ang tanan aron paglaglag niini. Labaw ako kamatinumanon sa tinuhuan sa mga Hudiyo kaysa kadaghanan sa mga Hudiyo nga akong mga talirungan. Labi pa akong mainiton sa akong pagsunod sa mga gikabiling-biling mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Apan ang Dios tungod sa iyang grasya nagpili kanako sa wala pagani ako matao ug nagtawag kanako aron pag-alagad kaniya. Ug sa dihang ipadayag niya kanako ang iyang anak aron iwali ko siya ngadto sa mga dili Hudiyo, wala ako magpakitambag ni bisan kinsa.
Ni miadto sa Jerusalem aron makipagkita sa mga nahimo mga apostoles una kanako. Hinunua, miadto ako dayon sa Arabia ug unya mibalik ako sa Damasco. Milabay ang tulo ka tuig una ako moadto sa Jerusalem aron pakipagkita kang Pedro. Ug nagpabilin ako uban kaniya sulod sa duha ka semana. Walay laing apostol nga akong ipagkitaan gawas kang Santiago, ang igsuon sa Ginoo. Matugod kining akong gisulat, ug nasayod ang Dios nga wala ako mamakak. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Anging harian, ang katarong sa Diyos, ug gintanan ikadugang kaninyo. Alleluia, alleluia. Inutlog ikan sa balaang nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa dihang nakapamahaw na sila, miingon si Jesus ng Simon, Pedro, Simon anak ni Juan, ihigugma mo ba ako labaw ni ini? Mitubag siya kaniya, oo Ginoo. Ikaw na sayon nga nahigugma ako kanimo, miingon siya kaniya. Pagkanaa ang akong mga nating karnero, miingon siya pag-usab ngadto sa ikaduhang higayon. Simon anak ni Juan, ihigugma mo ba ako? Mitubag siya kaniya, oo Ginoo, ikaw na sayon nga nahigugma ako kanimo, miingon siya kaniya, pagkanaa ang akong mga karnero. Miingon siya kaniya sa ikatulong higayon. Simon anak ni Juan, ihigugma mo ba ako? Nasubo si Pedro kay miingon man siya kaniya sa makatulo, ihigugma mo ba ako? Ug miingon siya kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, ikaw nahibalo. Sa nga nahigugma ako kanimo, miingon siya kaniya, si Jesus, pagkanaa ang akong mga karnero, sa pagkatinuod, nagaingon ako kanimo ni atong bata pa ka. Baksan mo ang imong kaugalingon, ug mulakaw ka, di mo gusto apan. Sa dihang matigulang ka na, ituykot mo ang imong kamot. Ug lain ang magadalagan nimo, na dili nimo gusto. Isulti niya kini, pagtimaan sa unsang matang sa kamatayon, siya nagahimaya sa Diyos ug human siya mamulog niini, miingon siya kaniya, sunod ka nato. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Ang gabi ka kung tanan, at para sa tipista, atong nadungog no sa unang pagbasa ng pagpangutaran ni Jesus kang Pedro, nagigugma mo ba ako? Mga igsoon, kita nga anak sa tao, maong kita gitawag niya sa maong nating kardero. Pedro isugo lamang ini ni Jesus. Apan, mga igsoon, sa kaniadtong mga panahon, ug unsa kita niya pagpasunod nganhan sa Ginoo. Matod pa sa ikaduhang higayon, mutaran na po si Jesus kang Pedro, kana akong mga karnero, mga igsoon ko ni Kristo, mao kini ang akong hakit kanato karong gabi una, ug mao usab kini
ang atong pangalanduan sa matag usa kanato kay kita mao ang mga kardero sa Ginoo. Apan diri sa katapusan mga igsoon, musugot baka kita nga lain ang mga dalaka nato ug diin kita dalhon ngadto sa uban. Siyempre di gyud ta musugot no kay isa ra man atong tuhuan yun, isa ra may Ginoo. Dito gyud ta sa iyaha mo uban. Yung mga igsoon, no, ang angay ng sa kita mo uyog kaniya upang kaniya ay sa kita binunyagan na sa simbahang Katoliko. O wala kita pagduha-duha sama sa pag-uban kaniya. Sumala sa musantok na kita di sa kamatayon. Wala na yun tayo mahimo. Dili kita niya musunod kaniya. Kaya matog ta sa katapusan, uban ka na po. Inabot barang ta. Magampo kita sa Diyos, Amahan, makagagaong kanunay ang atong mga panginahanglan sa matag magampo kita moingon, Ginoo, tudloin kami sa paghigugma. Ginoo, tuloy kami sa paghigugma. Nga ang mga pangulo sa atong simbahan at imanon kanunay nila ang katawhan nga ilang gialagaran, magampo kita. Ginoo, tudloin kami sa paghigugma. Nga ang mga nangulo sa atong nasod sa kanunay, moatiman sa tagsatag sa kakatawhan, uban ang kalipay o gugma, magampo kita. Ginoo, tuloy kami sa paghigugma. Nga ang tanang mga masakiton at di man ang gayud kanunay sa mga tao magitahasan sa maong buluhaton, magampo kita. Ginoo, tuloy kami sa paghigugma. Nga ang mga kaigsuunan natong nangamatay dawato na sila diha sa gingharian sa Dios, magampo kita. Ginoo, tuloy kami sa paghigugma. Amahan kami mo katawhan, mga mapagsanon, nangayo sa imong panabang kay wala kami mahimo kung wala ikaw. Uban ka na mo, kini ang ipangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo kung manluluwas. Amen. Atong karon ang atong kahulimon alang sa paghanan. Kalipay ka
kita diha sa kahilom. Atong angiton ang aming pagdahig ug pasalamat. Atong daigol og simbahon, inalaw lumigayon, ang Ginoong manunubos, si Jesus sa atong Diyos, ang upang nahiusa, kay kanyang muhanan ka sa Santisimo Sakramento, nagaugiyo, tuburan sa mga grasya, tinabuhi sa balang, imong lawas tubo, ang kanon pilim nun. Amen. Amen. O langit ng Amahan, ang ayan ng tagus kayo na magkatigong kami karong adlaw, aron sa pagsaulog sa kaluwasan, magipadangat mo kanamo, pinaagi sa pagkamatay ug pagkabanhaw sa imong hinigog mga anak, si Jesucristo among Ginoo. Ang naging hingpit na paagi sa pagsaulog ng ini, adlaw mao ang kasaulugan sa Santos na Misa, nagikasan mo sa imong simbahan. Apan wala kami parit karon dinhi nga makasaulog ini uban kanimo. Usa sa among pagsaulog sa imong pulong ug sa pagkalawar among ipadayag ang among kinasing-kasing nga pagsimpa kanimo ug pagpasalamat sa imong pagluwas kanamo. O Amahang Langitnon, ipadayon ang imong pagtasig ug paglikod kanamo sa pagtuman sa imong kaubuton samtang nagapaabot kami nga mahinagpon sa pag-albi sa among parig aron makasaulog kami uban kaniya sa Santos nga Misa. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitutok kanato sa atong manunubos. Naalaasa mga langit, pagdayon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pahon, kini sa'yo ta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga sala kanamo. Ug dili mo
Luwasan kami Ginoo sa talang daotan, hatagi kami sa imong kalinaw. Likuna kami ug tabangi sa talang namong panginahanglan, kay nakapaabot kami nga mahinangkon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kaibuman ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amahan nga manuluyon, ipadala ka namo ang imong espiritu sa gugma ug pasaylo aron magkahiko sa kaming tanan diha sa pagpinahuray ug pagsinabtanay sa pagsangyaw sa imong gingharian sa gugma ug kataro. Kaya ang mga panaglaris ug panagsong pakiay nagapahilayon pa namo gikan sa usag-usa tabangi kami sa pagkikulit pinaagi sa pagpinasayloay. Amen. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig sa ulay. Peace, peace, peace in Ephesus. Pero sa Diyos nga nakawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami, kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nakawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami, kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nakawagtang sa mga sala sa kalibutan, manalangin kami sa kalibutan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang gidapit sa bangkitis sa Ginoo. Ginoo nila ako ang iyong palawag kanimo ang pagpunong lamang o mamaayo ako. Ang pinapalakad ng buhay pinaspasan, pinatilianan. Buhay na ang sa aming kaloob at pagsasalo walang hanggan. Sasalo, walang hanggan. Nag-ampo kita. Pag Diyos kung magagagaho, itugot ka namo sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi
maglipay kami kanunay sa imong hatag. Kini ang mga pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Daliho ko likod ang libalo. May gabi sa tanan, gabi sa tanan. Iabot na kita sa ikasiyam ka adlaw sa atong pagnovena pag Senior San Pedro. Salamat kaayo sa tanan nga nag-appeal sa mga kalihukan nato sa sinugdanan pa lang hangtod karong gabi sa pag-appeal sa novena, sa kasaulugan, sa pag-appeal sa mga pagpangilimpyo o uban pang mga kalihukan alang sa pagpangandam nato ug mag-adlaw. So salamat kaayo sa tanan. O ugmang adlaw ang atong schedule sa misa alas 10. Pero kinahanglan 9:30 na ang gyud ka diri kaya para pag-abot ni Father makasugod na gyud ka dayon. No, nya panahon sa kuan mosunod na dayon na ang bunyag. While the bunyag dire magkuno ba kay tama katong mga nanga-assign dito sa pag-ready sa mga pagkaon. Before sa misa, ato nag-iset daan ang pagkaon dito sa VIP table, no? Dahil ato lang po taman og clean wrap de para pagkahuman sa pandi kita magkaran-karan niya. Ako hanto sa tanan kay kita man ang bisitahan, no? Nga unahon sa nato pag entertain ato mga bisita, no? Niya dili kita magkuramo kay kita gid ko guide sa ato ang mga taga GPK labi na gid ang mga kabataan ato pinagi-guide sila para hanay ang tanan og mga sawayan, no? So kinahanglan magugtong gyud ta, baliko na ko dili gyud ta magpadugay-dugay pag-anhi kay maulaw ta nga magpahulat ta pare, kinahanglan punctual gyud ta. Ya karon wala ko mahuman ang atong pangandag dito sa kapilya, mag-decorate pa ta, mag-agad bulak, ya mag-final pa dito og limpyo og arrange. Tapos ako pagihangyo sa mga DYA nga ni karon this facilitate nga review na to pag pamunit ang mga kanang ngunit nga manilipatan kan dito. Uniton lang nato ng mga kanang eyesore kanang makakuan sa tumata mga plastic, mga silupin kanang kuan dito basura. Dala lang tag silupin atong pang atong pang ibang uniton lang, no, para walay makita nga salbot na bugaw sa ato ang kadalangnan. Tapos another pod, baliw po kung ino sa ato ang mga kauganan sa panimalay nga samtang na ay misa, wala di maglula diya sa basketbolan, walay mag-videoking, wala ko'y mag-itong na abangan din sa atong pamilya kay lain kaayo ka na uno, magsimba ka, magkuan dito na ay lain nga mga aktibidades dito. Una na ang atong mga videoking mo, naman na ang atong santos na misa. Kunya, ang ato po mga offering, na ready na ba, leaders? Mga offering nato, no? Ang amo sa group 4, ready na. Naatay na basket dire. Ang mga basket atong pagawas karon para atong butangan sa mga offering niya. Basi na ako kung may gusto nga i-overboard. Kami sa balay, mga bata amo kung padalon ang 5 siguro na mga bata amo padalon ko kanang offering ko. So, basi na ako ko'y halimtan. Murag na adyo siguro ko'y halimtan kaya ako una murag yung butaw na ko kapalo say wala ko mamaon jud kay tungod sa nakatanang mamalaka. Pero kabalo ko makaya rin din na tanan. Basta lagi bisagon sa kapano basta magpinabangay tang tanan, magsinupuntahay tang tanan, makaya rin din na tanan. Nya ang ato pagkaon kinahanglan before sa misa naka-ready na hatod na diri ang atong groupings ng mga kaon na na-assign, no? Para dili na ta magdinaganay kung manakari niya. Kay murag na ano tayo mga bisita di ko mapuon, no? So bahala lang unsa lay ato makaya nga ika-offer sa atong bisita at least kanang kinasing-kasing natong i-offer kay maura mo din ang atong maabot. Basta pakapinan lang nato permanente og smile ang atong pag-serve sa atong mga bisita. No? So, i-ayaw na po ang tanan ha sa pagsimba kay uba pungon. Mga tigulang, mabata, atong aghihon sa pagsimba aron daghan kita magkita diri nga nagkausa kita nga katilingban. So, kung ako rang pahabol sa GC ang akong mga nalimtan kay sigurado jud ko nga daghan ko kalimtan karon, no? So, katong kuan mo pabilit tong uban na para kabangay sa tao ka lang sa mga tuna. So, mga oras siguro to daghan sa
May isa pa yan. Alam ko ito ang pasalamat mo sa ako. Victor, salamat. Kung sananin pa karon, wala pa rin sa kuha kay karon katulad kasi kasi mana. Kaya importante. Tawag mo nagkain mo kulawas. Kaya importante. Palihog, lindog. Mga igsoon din hiniini ka sa ulugan sa pulong sa Diyos, magpapilit kita kay nanunay. Nga magmadaiton o hiniusa, hinaot ang pulong ako na lumukang naa, magpabilin din ni Kanato o mamahimong atong tamlanan sa kinabuhi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Handa ka kita diha sa kalinaw, aron paghilugma o pag-alagad sa Diyos. Salamat sa Diyos.